Ako si PD, ginaingon, ang butang nga dili angay nimo kun imong pugson nga maangkon gede ay. Sa mga ang babae nga dili para imo, unya imong pugson pag-angkon, imo gede maangkon. Mauning na hitabusong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Dani mo yun, mga uwat ka man sa bahay lang Sir Arnold. Oy, kumasakpan ka, patay ka. Mapusilan, yung ka ng kalaki ni mo do. Kung nasakpan pa, unya kay Waman, kwartang malabo na. Sabi ni mo do, ako bayoy, kuyawan na imuhang gibuhat. Oh, pila na kakakawat ha? Pila na ibuhat ha? Pila mo nakuha? Akong nakuha, 100,000 pesos. Plus. Jesus, Mary, and Joseph. Hunon as mong pagpangawa taon do, pide. Ilong ko di agad. Unang higayon nun sa ninako nga nangawat ko ba. Kaya gusto ko nga makaangkon og daghang kwarta. Kaya magdegosyo ko. Nasayaw na yun, nag-usba do ha. Simba niya dito. Pakipasailos Ginoo si mong gibuhat. Unya hatagi na yung 20 mil ko ha. Hatagi ko diha. Kay magpalit kong nindot ka bisti. Kay panguyaban ako sa lingdo. Ang biyuda na itong silingan. Pa Arnold, naparalyzed kit ka pa. Human ka giatake sa sakit sa imong kasing-kasing. Unya high blood pa kit ka. Oo, anak. O ikaw nalay padayon nga mamanage sa atong negosyo, anak. Oo pa. Sila si Pedi ba pa? Nakwartahan yun silang pagpamuhik papoy. Unya, dako na sila tindahan nga sari-sari store. Bitaw. Diin ka sila o kwarta nga kipuhunan sila negosyo. Nga may trabaho sa pwede. Unya, si Tikong iyang tatay, man siya trabaho. Nagdudagit ko pa, uy. Nga si Pedi mo imisa ka sa atong bahay kani ato. Ug mikawat sa akong kwarta nga gibutang na kushuno sa aparador sa sala. Dili sa tingali, uy. Kaya dili man nakawatas pwede. Magsigir ba na siya pachansing na ako? Di apay kausa nga, iyagit kong gipanguyapan sa daan. Dili sa maayo, masadaan siya manguyab, uy. Ikaduha, may uyab ka na nga mao si Edgar. Maugit pa. Pa, mulakaw sa ko ha. Mag-date ni si Edgar. Sige. Ay alam mong pagdugay ha. Kaya ikaw na ba ang niyatiman sa atong negosyo? O pa, kadiyot kami. Dali raman sa nang magkawasan si Edgar. Arisa ko pa. Nagsige naghagad si Edgar na kasal. Apan ambot ba uy? Ingon sa di mangkit ko kanahan. Mura pag. Doon na pa ko gipangita nga wa ni Edgar. Nakabiya na ko ni Edgar. Gusto pa unta siya nga mo ato mi sa ila. Kay mo ribansin ko no siya dito sa ila. Pero, ay nga no ba, hindi na magit ko kanahan. Gusto. Muadto ko sa bahay sa kong amiga nga si Annie. Muadto ko sa ila ni Annie. Mao ba, Day Delia? Ikaganahan nga mo pakasal ni Edgar? Uy, Day. Kada kita ba na no, maghiskot siya kasal. Pero ambot ba, uy? Mangutan na ko ni mo ba? Hibaw man ko, nasayod ka kung unsay hinungdan nga di kaganahan og pakasal niya. Sultihi ko no ko, bi. Unsay hinungdan nga nagpanagana man kasog pakasal niya, ha? Matod ni mo, buutan siya, kwartahan pag yun. Unya, gwapo, labaw sa tanan. Gamay iya ha sa. Hala. Ladi, uy, nakatag-on lagi ko. Dabitaw, gamay ramang iya gud. Mo dyan na hinungdan nga, magpanagan ako pakasal niya. Kinabalaka ko, Day, nga kung makasalan niya, makapangabit niya ko. Pues, unsa pa maimong dugayan, ayaw pag-antos anang uyab nga, gamay kay lato-lato, uy. Matiguang ka ng daga kung magpabilin ka sa inyong relasyon. Buwagi dayon, Day Delia. Day, ani.
Mao ginay may nimong buhaton ha, buwagi siya sa madaling panahon. Dai, maluoy mang kunya. Uy, kay mahal ba kay kunya? Mahal lagi ka, unya gamay man. Magsige ka lagkaon anang iya nga di makabusog nimo. Aw ikaw, kung di ka maminaw na kong tambag, aw bahala ka, basta kay gitambagan ta ka sa husto, kay higala ta ka ha, bahala ka. Ay, sige, uy. Ingon ana na lang ang akong buhaton, day. Bahala, nagdahigugma pa ko niya. Buwagan ako siya. Buwagan ko na lang yun sa Edgar. O, deng, naghila ka. Kaya nagbuwag mo ni Edgar, na imong uyab, nak. Opa, naluoy man ko niya ko. Anong nagbuwag man mo? Nag-away mo? Wa man, ako yun mo imibuwag niya pa. Unsa? Ikaw mo imibuwag niya, unya. Magsige kag hilak. Tepa. Anong imo man siyang gibuwagan, ha? Unsa maghihinungdan, nak? Kay gamay man kang iya, ha? Stilan mo ba? Salitan ba tayo? Mas malayo po nga imong gibuwagan, oy. Kalimti na siya. Gamay man ka. Kalimti ang imong uya po nga. Gamay. Ay, stilan. Ay, kay una na ginako. Ay, ano lang ko din ni skilid sa mong bayo eh. Kay agad sa ko ay. Sumubig ka na ko eh. Ako, may kay tao din eh. Ay, ako, taas kining ako ay. Pero wala eh, gini makatilaw. Wala may uyab, saon naman. Wah, managig pangihi. Hala! Uy! Ito, kalit niyang gisira og pinabundak ang sira sa bintana. Kanina tingali ito siyang nakakita sa kuha. Buang nasa? Ayaw, di ma. Tak sa na ako. Pero wala problema eh. May kapanghambong sa ning ako galaway na to. Ibo grabe kayo ko itong bayhan na da. Kung mauyab lang na ako na siya eh. Pangasawon din ako na siya ba? Katako yun sa kang peti, uy. Mura na mag-utitod ang sa akong uyab itapan sa iya, ha? Uy. Lamia ka atong ukay-ukayan, no? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Laway ko na. Kining peti, uy. Dilir bagit ko ganahan niya. Pero karong nakakita ko siya, ha? Kalit man yun kung giganahan niya. Lami ang peti, uy. Musa? Mo na gisulti ni Delia ni Mutay? O, lagi, porbida. Pamisitaon ko no kanya si ila karong gabi kay iyan ang kang sugton. Kinida, ibugar ginako na yung bayhana sugat pa na kaniadto. Ibuga pa, bida. Bisita, na yun! Kung kauyab rin mo, uyab mo doon. Salamat kay ta, Delia, kay mo lagi kong gisugot ay. Salamat kay day. Kana tungod kay nabatyagan ako nga matuod ka kit nga nakagusto na ko. Oo, di nakagusto ko nimo. Og ako sa Oh? kalitsag ko nga nakagusto di mo. Dili ka magmahay na ko day. Kay bisan gamay ra ko grado day no, pero doon na gyud ko'y negosyo day. Kwartahan ko bisan gamay ko grado. Kamay ka og grado pero doon ako'y dako ni mo nga akong nakita. Ha? Og maha magdata. Uy, Manorita itong pati. salamat dayangan, misugot ka nga ang ako lang auto atong dadon. Kusog naman ta, di ka naman tanangaon sa mall. Hanggang ko niyo, Ha? Unsa may imo ihangyo do? Ay, kuan ba ka nang check-in tag motel day ba? Ha? Sure ka? Sure. Ha? Sure ka? Ay, kalong. Magin nagipaabot na ako nga muhangyo ka na ako, ana dong. Kini. Uyab na ko tapos. Sige, tad ako sa motel ng pati. Yes!
Dilya, kalami kini mo dahil. Lapi, alim dahil. Mong lawas, lami kay kurma. Lami na mong dugan. Huwag kining ubos kini. Kalami ni ko. Utong dahil. Unsa dahil. Sa'yo mong tutluan. Tudlo lang na dahil. Amo ba? Kini dahil, kini. Kini kabugdoy ni kini. Kini sayang ka na ko dahil. Bugduhay dahil. Ikaw humot. Humutang diri. Grabe na kagahi sa kuha. Unya. Lamig na kayo dahil. Lamig na kayo dahil. Last na kayo. Kini. Lamig na kayo. Lamig na kayo. Kung anay mo tudlo ay dako na Dili na tudlo dahil. Ang ako ana na dahil. Ang ako ana na. Kalami. Nauyab ginako sa Dilya. Ug nakuha ginako ang iyang pagkababay. Bisan pag nahilabtan na sa siyang uyab, pero grabing pagdugo niya ay nga akong nahilabtan. Gipakaslan din ako siya. Kung man sa among kasal, gisultihan ako siya ug ang iyang amahan nga ako'y misaka sa ilang bahay nga nangawat sa ilang kwarta. Igo na lang mipahiyom sa Dilya. Kay iya naman kung bana. O katong kasama ang kaagi ni PD, dinhining tulumanon. What's the style? Ego na lang mi pahiyo mi style.